ninyo, amo ang bula. Ayo itsa dyan na. Wala patay, itsa dyan. Yes! Na-board dyan! Yes! Nasunod. Dyan na. Last ball na me. Yes! Game na dyan! Kuman mo taro nga! Awan pildi noon ta! Kuya! Una-una man ka! Ganyan raw, paabot ni mo dire. Dahil na. Sos, mag-una-una magpug ka! O, sa atin! Eh! Hindi makasada ako ah! Ay. No, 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 no. Just like the Ano po? Tita! Hala, Bim! Sila Bugoy, oh, tanaw mo, nagdula! Tara, dula tata! Sige, tara, tara! Bim! Dubulan na to na sila. Ang may bahala. Mga lalaki man na. Ay, sus! Tara na! Ano, kuya? Nasi Jana, oh! Oo. Nagoy, Bim! Kamu na lagi. Kamera, oy. Dubol ta ninyo. Sige! Sige, sige! Sige! Isa man ang kauban. Ah, kauban ako si Bim Bim. Sige, kauban ang Bim Bim. Sige. Sige, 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 tata. Sige. Rens! Diri, Rens! Diri pa! Pasa! Oh! Uy, gawas ko eh! Dyan na. no, just like the wind. Dos! Dos! Tarunga, goy! Nandyan ka na naman, pasulak-sulak sa akin. Sa malamig kong puso na pilit mong ginambala 23 pero tawag sa'kin daddy. With just one touch, I could with just Ikaw in your
Mambo na ha. Lubin. Just to make it clear kayo ulit. Yeah, piling babae pababa ng pababa. Look. Huwag ko lang. 마부신 기자씨와 세니 하시리 Uy, out ninyo amo ang bula. Oh, imo ang bula. Ayo, it's dyan na. Lapat tayo, it's dyan. Yes, na-board jud. Yes! Kasunod! Oh, imo anak ang bula ha. Ikaw na paggawas dito. Dyan na. Okay, last ball na me. Okay. Yeah. Uy. Yes, game na jud. Yes! Game Jude! Goy, game jud ta. Ikaw na nga ang hinahanap ng Waman mo tarunga. Awan pildi noon ta. Oy, labot balakay ka. Bala niya, karon ka. Suliyak-suliyak at kunwari tingin-tingin. Ay! Unya, boy, nag-celebrate na ta. Sige dyan na.